Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay, mga igala, mayong buntag ininasab si Pastor Mark Sasidon na nasab ta sa atong the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Salamat sa Ginoo nga ka-share na sab ninyo sa mga kamaturan nga naa diri sa Bible. So atong hisgutan karon mga igala kining blessing, no, panalangin gikan sa Dios. Ingon diri sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 3, bulahan ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo kinsa nagapanalangin kanato pinaagi sa tanan nga mga espirituhanong panalangin diha sa langitnon nga mga dapit diha ni Kristo. No, so ang Ginoo sa aton na ibaw-an ug sa ingon pa sa Bible, siya ang tubdanan sa panalangin, no? So diri atong makita nga dili lang di ay material o maayong panglawas ang maingon nato nga panalangin, no, kusay kung nay maabot nga kwarta ingon din ta nga dako kayong blessing, dako kayong nga panalangin, ug maayo ta nga panglawas, maayo kayong nga panalangin. Now atong makita diri sa Bible ang pinaka maayong nga blessing nga gikan sa Dios kaning espirituhanon nga panalangin, no, kay ang mga panalangin diri sa kalibutan mahanaw raman, no, mahurot ra, di mawala ra. Then ang pinaka maayong nga butang kaning panalangin nga gikan sa Dios, no, panalangin nga niyon ang Biblia diha ni Kristo Jesus, no. Now tulo ka butang atong hisgutan karong kabuntagon mga igala. Numero 1, kaning mahitungod sa panalangin, no, the amount of this blessing, no, ang gidaghanon ani nga panalangin niyon ang Bible ningon sa pulong sa Dios tanan nga espirituhanon nga panalangin. So makita na to mga igala nga ningon ang Bible, no, ang Dios nagapanalangin nato sa tanan, no, pinaagi sa tanan nga espirituhanon nga panalangin. Unsa man nga espirituhanon nga panalangin mga igala? Kining number 1, kining assurance of salvation, no, nga ang atong kinabuhi karon sa diha nga ikaw maluwas, ikaw mudawat ni Jesus Christ nga imuha nga manluluwas, ng yun ang Bible, ikaw siguro na sa langit, ikaw makaangkon na aning kasiguruan sa kaluwasan sa tong kalag. No, kay
sa diha nga mutog mosalig ka ni Ginoong Hesus mga higala nga imuhang manluluwas na ingon ang Bible nga ikaw maluwas, no? Ikaw makaangkon na ani nga mao nga kaluwasan. Unsa man ni nga kaluwasan? Ingon ang Bible sa 1 Pedro 1:9, 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 9, nga nagadawat sa sangkutanan sa inyong pagtuo bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. No, so here ato makita mga higala nga kini day nga blessing nga gikan sa Dios, kaluwasan ni sa atong kalag. No, makaangkon tag kaluwasan sa atong kalag. Buti pa sabot, ikaw ug ako dili na maimpierno. No, mo nay usa ka dako nga panalangin gikan sa Dios nga ikaw siguro na makapaniguro na kay ang Ginoo nagbuhat naman alang sa atong kaluwasan. Siya na mo'y nagpakamatay dito sa krus, siya mo'y nagbayad sa atong mga sala, no? So, ikaw ug ako makaangkon nini nga kaluwasan, makaangkon nini nga kasiguruan sa atong kalag diha lang ni Jesus Christ. Daghan bitong mga tawo nga nagsalig og religion, nagsalig sila nga membro na sila ng simbahan na kung pangutan-on nimo mamatay karon siguro bag langit dili pa. No, napoy mga tawo nga buutan kayo nga para nila ang pagbinuotan lang, ang pagkamanggihatagon lang ang luwas na to, kung imong pangutan-on, siguro ba siya langit? Dili. No, na mga tao nga nisalig sa pulong sa Ginoo, nisalig sa mga saad sa Dios, nisalig nga si Kristo mo'y makadala nila sa langit, kung imong pangutan-on, langit na ba sila? Makaingon sila nga, langit nami. Why? Because nisalig sila sa pulong sa Dios. Kay kung ang tao may muhang saligan, no, timan ni mga higala, wala gyud na sa Biblia nga ang tao maluwas pinagi sa iyang mayong binuhatan. Ningon sila, lihok tao, aron tabangan ko ikaw. Kung imo nang paminawon pag-ayo nga pulong para ramna sa mga temporaryo nga butang. But ang atong eternidad, ang dalan walay lain si Jesus Christ. Mo bitaw ningon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6, si Jesus nagaingon ngadto kanila, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay tawo nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. No, so ang atong eternidad mga higala naa lang ni Jesus Christ, wala sa tao, wala sa mga butang aning kalibutan na, no? Muna gingon bitaw mga higala nga kung ikaw anaa ni Kristo, ikaw aduna nay kasiguruan, no? Aduna na kay kasiguruan. Mo bitaw ni gingon sa Roma kapitulo 8 nga kung naa na ka ni Kristo, wala nay makabuwag nimo gikan sa gugma sa Dios. 38, kay ako masaligon nga walay kamatayon ni kinabuhi na mga anghel, ni mga panuan, ni mga gahom, ni mga butang karon, ni mga butang nga umaabot, ni kahabugon, ni giladmon, ni bisan unsa pang uban nga minugna nga makahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Si Apostol Pablo iyahang gitagaan og assurance ang mga katawhan sa Roma, labi na itong mga magtotoo sa taga Roma nga wala na makabulag nato gikan sa gugma sa Dios, no? Wala na maingon pa mga punuan ni mga anghel pay moingon nimo, no, dili na sila. Why? Because ang atong kasiguruan naa sa saad sa Dios. Naa sa iyahang gisaad ka nato, no? That's why kung imong tanaw ng Bible, tanan nga espirituhanon panalangin, tanang mga saad sa Ginoo sa Biblia alang ninimo kung ikaw magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo, no? Kasiguruan sa tong kalag, then ikaduha abundance of life, no? Kay ningon si Jesus Christ sa John chapter 10 and verse number 10, tanaw na to ang sa gisulti ni Ginoong Hesus dire. Sa Juan 10 bersikulo 10, ningon si Ginoong Hesus, ang kawatan wala nagaanhi apan aron sa pagpangawat ug sa pagpatay ug sa paglaglag. Ako mianhi aron sila unta makabaton og kinabuhi ug nga sila unta makabaton ini nga mas madagayaon, no? Yan siya, mianhi aron sa unta makabaton og kinabuhi ug sila makabaton ini nga mas madagayaon, abundantly. Muna igala nga kung ikaw manaa ka ni Ginoong Hesus, ang imong kinabuhi dako gyud kayo nga kausaban, no? Gani ingon ang Bible, if any man be in Christ, he is a new creature. Bag-o na siyang binuhat.
All things are passed away. Behold, all things are become new. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. No, dako kayo nga kausaban sa iyang kinabuhi. Muna nga ang tao nga tinud-anay nga ma-born again, dako kayo kausaban sa iyang kinabuhi, no? Mawa na tanan mga bisyo, mga binuang sa iyang kinabuhi. Why? Kay dako naman siya og dako na siya kahadlok, dako na siya pagtahod, dako na siya og pasalamat ngadto sa Dios. Nga iyang kinabuhi karon siguro na nga moadto siya sa langit. Kay timan ni temporaryo ra biyata ning kalibutan na. Dili ta magdugay aning kalibutan na, no? Muna igala nga mauna siya ang the amount of this blessing nga gi-provide sa Ginoo nato diha ni Jesus Christ. Iyon siya all spiritual blessings sa tanan nga espirituhanon nga panalangin. Now, the attribute of this blessing unsa man ang kinaiya, unsa man ni nga panalangin ingon ang Bible chosen by God, no? Gipili ta sa Dios. Imagine nga ang Ginoo nagpili nato, no? Niyon ang Bible gipili ta niya. Tanaw na gud nato balik sa Epeso kapitulo 1, no? Epeso kapitulo 1, dili man kitay nagpili sa Dios. Gani ganita mangita Ginoo, ngita ang Ginoo nga tay problema, no? Apan ang Dios mo'y nagpili nato, no? Ingon bitaw sa verse number 4, Ephesians 1:4, sumala siyang pagpili kanato diha kaniya sa wala pa pagtukod sa kalibutan aron kita mabalaan ug dili masaway sa atubangan niya diha sa gugma. No, so kinsay nagpili nato ang atong Dios. No, gipili ta niya para makaangkon ta nini nga mao nga kaluwasan. Dili kitay ingon nga nahigugma sa Dios, apan ingon ang Bible siya mo'y nahigugma nato. Sa 1 John chapter 4 and verse 19, we love Him because He first loved us, no? Dili kitay unang nahigugma niya, siya ang nahigugma nato. Ipakita niya iyang gugma pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa krus. No, muna nga nakaangkon ta nining maong kaluwasan. Imagine kita untay angay mamatay pero siya mo'y nagpakamatay alang nato. No? So, we are chosen by God, then we are accepted by God. Ingon ang Bible sa we are adopted. We are adopted by God. No, gi-adopt ta mahimong yang anak. Sa bersikulo 5 nga daan nang nagtakda kanato ngadto sa pagsagop sa mga anak pinagi ni Hesus Kristo ngadto sa iyang kaugalingon, sumala sa maayo nga katuyuan sa iyang kabubuton. No, we are adopted. No, gi-adopt ta pinagi ni Jesus Christ. Muna ang kita karon niyon ang Bible na himo natang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo, no? Wa man ta na anak sa Ginoo pinaagi bunyag, wa man ta na anak sa Ginoo pinaagi pamembro sa simbahan, wala. Niyon ang Bible sa Galatians 3 verse number 26, kay kamong tanan mao ang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. So mga higala, makita nimo diri sa Bible nga ang Dios di ay kani nga panalangin sa Ginoo, gipili ta niya, then gihimo ta niyang anak sa Dios. We are adopted child of God, no? I-adopt ta niya. So kung anak kas Ginoo, asam ka pauli di langit, kaya nga atong Ginoo nagpuyo man sa langit, no? Ato ta pauli niya. Nade anak sa Ginoong dili siguro langit, nade anak sa Ginoong dili para langit. No, kinsa may nagsaad na to na ang Dios. No, ang Dios. Diyan yun ang Bible sa verse number 6, niyon ang Biblia, we are accepted, no? Ngadto sa pagdaig sa himaya sa iyang grasya, diin diha niini siya nagahimo kanato nga dinawat diha sa hinigugma. We are accepted in the beloved. Imagine nga mga makasasala ta, mga kaaway ta sa Dios, matod pa sa Romans chapter 5. But karon niyon ang Bible, we are accepted, no? Ngano man tungod kay dako na kayong kausaban sa atong kinabuhi. Karon ang Dios nagpuyo na diri nato. Then God the Holy Spirit nagpuyo na diri sa ato ang kinabuhi. We are indwelt by God. No? Sa Epeso kapitulo 3 bersikulo 17 niyon ang Bible, aron si Kristo magpuyo diha sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo.
aron kamo ingon nga gipagamot o gipasuka diha sa gugma, no? Jesus Christ dwelt in our heart. Then God the Holy Spirit, na ingon ang Bible, gihimot ang templo, no, sa Dios. 1 Corinthians 6:19, unsa, wala ba kamo nahibalo nga ang inyong lawas maong templo sa balaang espiritu nga naa kaninyo, nga inyong nabatunan gikan sa Dios, o kamo dili na sa inyong kaugalingon, kay kamo gipalit na pinagi sa usa ka bili, busa himayaa ang Dios diha sa inyong lawas og sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. So makita nimo mga higala nga ang atong Ginoong Hesus nagpuyo sa atong kasing-kasing. Then ingon ang Bible, we are made the temple of God. We are made the temple of the Spirit sa atong kinabuhi, no? So dili na siya mawala sa atong kinabuhi, nga naman nagpuyo namna siya. We are sealed by the Holy Spirit, no? Ingon ang Bible, we are sealed. Gisilyuhan ta sa balaang espiritu. Ephesians 1:13, no? Kanusa man na gisilyo ang balaang espiritu? Of course, ningon ang Bible, diha sa kang kinsa usab, Ephesians 1:13, diha sa king kinsa usab kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan, diha sa kang kinsa usab human nga kamo mituo kamo gisilyuhan ni anang balaang espiritu sa saad. So yun makita ni mga higala nga ang God the Holy Spirit gisil sa atong kinabuhi, no? Gistilyo siya, no? Then katapusan makita nato kaning about sa spiritual blessing, the availability of this blessing, no? Ang pagka kanang available ani unsaon man nato pag-avail ani nga mao nga spiritual blessing. Ingon ang Bible sa verse number 3, kinsa nagapanalangin ka nato pinaagi sa tanan nga espirituhanon nga panalangin diha sa langitnon nga mga dapit diha ni Kristo. So mga higala, madawat lang ninimo nga mga spiritual blessings kung naa ka ni Jesus Christ. No, unsa may akong buhaton, pastor, na yun ang Bible sa Acts chapter 16 and verse number 31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Mga higala, ingnon ta mo, tuuhi og dawata lang si Ginoong Hesus nga imong manluluwas. Og maluwas ka. Mutana ka, pastor, nganong pagtuo raman, pastor, nganong dili man maayong buhat. No? Nganong dili maayong buhat, kay dili man ta makamaayo himog maayong buhat at tubangan sa Dios, kay sa mata sa Ginoo makasasala man ta. Si Jesus Christ namatay dito sa krus, gibayran niya ang imo ug ang akong mga sala aron nga mahimo siyang atong manluluwas. Diniyon ang Bible, imo lang siyang tuuhan ang kunon nga imong manluluwas, then maluwas ka. Simple as that. Musalig lang kaniya, mutugyan kaniya nga siya may makadaan mo sa langit. No, kay tanawa ra gud nahanay uban daghan kayong paagi ang saon pag-adtog langit, pero hangtod karon wa gud maluwas. Wa gyud siguro, wa gyud padulungan. Apan mahigala kun imo ning tuuhan ang Bible, you read your Bible, then pangayua siya sa Ginoo nga makasabot ka nga imo ning madawat sa imong kinabuhi nga si Jesus lang ang makadaan nato sa langit. Then all the spiritual blessing ihatag sa Ginoo, no? Assurance, kasiguruan, kapasayloan sa sala, then kaabunda sa kinabuhi diha sa Ginoo, kanang wala nay kahadlok sa eternidad, siguro na sa eternidad mo na mga blessing ihatag sa Dios kanato. Kay always remember, temporaryo ra ta ning kalibutan. Ang importante nga naatay kasiguruan sa eternidad. Ingon mo nga wala ta masayod, digala ingon ta ka, naana sa Bible ang atong kasayuran. Naana sa Biblia ang tubag sa atong mga pangutana sa eternidad. Ang ato lang tuuhan, dawaton, tunan natong pulong sa Dios aron ta masayod nining tanang butang. Okay, so salamat ini nga kabuntagon o ginaot ko nga madawatan ninyo nga espirituhanon nga panalangin sa inyong kinabuhi. O kininusab si Pastor Mark sa Sidon, kung magaingon kaninyo, daghang salamat, maayong adlaw ug ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala.
Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.